matats. Maniod to. Nami sa ilalim sa kakawin matats oh. Nga naman, perting pagkainita. Dili mi na nga matats kay di makayang kainit, murag mabuak atong ulo no. So nami sudan gamay matats oh, nagluto ko gumba. Gumba adobo di ay. Amo lang adobo. Medya kilo nga karne ang gamit matats kaning hilaw para unya ni. Oh ha? Budget ba, budget kay nya siyempre nagprito na lang pug bulad. Muni matats giluto na ko ang katunga, akong giadobo, ang katunga tagoon unya para sabaw. Total duha man pud mi. Oh, sawsawan suka. Siyempre high tech kay tagsili na unsa. Dagan tagsili dire. Silingan na may mahimulos ani mga tats. Unang kita pa mahimulos ba? Di ba? Oh, ano na siya. Mga tats, di jud ta magpawalag tubig bugnaw sa tong palibot ha. O sa tong duol. Ay grabe ka init mga tats. Ambot dala sa inyo bugnaw. Dili sa mo oh. Ikaduhang ayos na ako gipalit ni. Grabe jud ka init. Mga unta. Di ta pwede maglaro-laro ng kadalanan diha kay grabe ka init. Ugmaan ni dito na pud mi sa swimming pool. Minta sa tag 30 dito aron mga ligo. Wala akong giluto ka lang kaya naman duha naman pud mi. Ay katulad din akong cameraman. Budget na kay pigado na to panagat karon. Ipalit ako na sa kasindahan. Ako lang gibaktas kaya ako motor wala gasolina. Wala tay padulungan ani matas katong gobyerno ani. Kumita ka sabot. Sabot tay mahimo. Ba? Dahil sobrang mo ko na. Kani tambok matats ang katapatan ni suka ra. Samar ko na makaw kag lechon. Suka ra katapatan na para dili bidli.